May kasalolo. Ha? May 4. Ah, besar ini motor. Asa magaloy? Aw. Asa man palit ang munong, amo kaya pong munong tanto. Ate binog siya ng imong sakyan na to. Imong car sakyan. Udah to. Kaya mo alog sa patay wing no. Amatay. Ari ko sa kay Baloy brad ha, ikaw ato kay ikaw tuod. Dito sa kira pa dito ka abot dito kung puminaw. Gara di Surya. Oh, tangkaw oh. Palitan ni Brad, tangkaw ah. Butang na sa dagat. Nung ano portahan kita, daftar kita kan? Ulit. Brad. Bulki marijuana. Loy, dito pol kay marijuana. Eh, dagko kadto sa lapati wing oh. How much boss? Chicken manok. 3BD. Kau isa din. Mo ihaw ba sila di sana? 3BD. Oh, payo. 3BD. Clean. Palitan lagi nila. Oh, kung ganit ka clean. Okay. Sana bili ka bili ka. Uy, ka bili ko. This one fighting. Fighting. Kan laki din. Eh na. Ada ko ha. Kari dah. Kubra. Parang hindi ko kupira sa taas wala ko post mo ka. Hilamay, wag piangay. Hilamay ra ha. Wag piangay. Are. Kikin dali how much? 3.5 clean. Kita kita pabili. Ayaw na i-fight ilinis na diyan ito ay. 2 piece to bidi. How part? Dinar. Dula. 5 dinar. Do. Di dako isa dabran subos. Chicken kun say. Muslingin ni sa dawas. Tupis ba bidi? Masih. Ubus na sa. Every hinlo. 5 BD. Dito no. Benugon. Gamay na bro. Benugon. Kanan. Kikin dali. Na ba? Video ko. Di na maglabo ko eh. Tuwad no. Bari. Kare. Ayat. Ha?